Ang karaang pulong atong makatunan karong adlaw, karahaan na kayo ring pulong nga diin tagsanay makadungog niini og tagsanay gagamit niini kining pulong nga tutaginhos. Kadungog pa ba mo ana? Sa angilan antikira mga tiguang namo gagamit pa ni ana. Makadungog ko nilang manausted, aning Ninay Biding, Mano Victor, nining Dusyang, nang Duning, anong Tikyo, o kahong nanay o tatay. Tutaginhos. Usaw man ni paggamit sa sentence. Ang mga bisita, gatutaginhos o abot. Sa may laing pulong o tutaginhos, gaanam-anam. Ha? Tutaginhos, meaning gaanam-anam, sa lain nga pagkasulti, wa magdungan. Wa mag-usaba. For example, og nay estudyante, po kabuok, unahing adto sila, hingatin sila program. Primero hingabot ang first year high school, hingsunod na po abot ang second year high school, diyan na po'y tulo, nga gikan sa senior high, diyan na po'y duha gikan sa kindergarten. Wa sila magdungan. Tutaginhos. Wa sila mag-usa og abot. Gatutaginhos, gaanam-anam, wala magdungan. Tutaginhos. Ilha og sayri ang karaang pulong.